Mga kahigalan ug mga kaigsunan, kumusta? Sa ngalan sa pagtulunan sa PBCM, kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated, kiniusabong sa kataknang tulumanon nga naguluhan ang mga langitnong lamdag sa kinabuhi. O kinikaron ang inyong igsoon, Ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos, mo'y usa nga makiguban kaninyo og ako nagapanghinaot nga kamo karon nakapagpahiluna na sa inyong tagsa-tagsa ka nahamotangan aron patalinghugan kining mga kamatuoran nga among igato diha kaninyo, mga kamatuoran nga mao'y magadala kanato ngadto sa kaluwasan, mga kamatuoran nga gitudlo kanamo ni Master padayon usab ang among panudlo diha kaninyo, mga kamatuoran nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia, ug kung aduna may mga basahon o referensya nga among gigamit kana dili aron supakon ang Biblia, mga kaigsuonan. O kining programa sa BBC mga langitong lamdag sa kinabuhi, mabati na kini sa 33 na ka mga radio station, mga kaigsunan Visayas ug Mindanao. Adunay matag adlawng Sabado ug aduna usa matag adlawng Domingo sa inyong pagpatalingog. Ug among gikumusta ang tanan nga mga kaigsunan nga nagapatalingog dinhi karong oras sa inyong pagsunod. Kamo na niana ang kalakip sa among gipanimbaya. Amo usab nga gikumusta ang tanan nga mga kaigsunan nga niya sa sulod sa PBCM compound, mga chapter president nga nagahatag og suporta sa mga nagkalain-lain nga mga programa sa radio station. Kumusta ka ninyo? O garon sa pagpadayon, ihatag ko kamo sa pagpaila sa mga kauban nga mga ebanghilista o ministro. Kumusta usab kaninyong tanan mga kaigsunan? Kinusab ang iyong alagad Brother RJ Patak og ninyong tungura mga kaigsunan. Ako usab makiguban kaninyo nining mga taknaa aron usab sa pagtuon nining programang mga langitnong lamdag sa kinabuhi. Aron sa pagpadayon niadtog sa kamo sa kaubang ministro o ebanghilista. Kamusta kaninyo mga higala ug mga igsoon? Kini karon ang inyong igsoon, Brother John Kenneth L. Mangalos, inyong mga kauban karon sa pagtuon sa mga kamatuoran. Kiniusab niyo igsoon, Brother Dave Srisapa, nangamusta kaninyong tanan mga kaigsuonan. Katambayay yung nausab ninyo karon nining atong tulumanon, mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O kauban pa rin nato karon sa studio, atong kauban nga ebanghilista, Brother Marshall De Leon. O karon sa pagpadayon, ihatag ko kamo pagbalik ang Brother Ronnie. Dinihigyo na mga igalak, mga kaigsunan, dili makauban nato ang Executive Vice President at the same time Chief Minister ug mo'y sinaligan o kasaligan nga nagdumala sa pagtulunan sa PBCM, Reverend Charlie Eugenio, tungod kay doon na siya importante nga giasikaso. Bosa kami lang karon ang magpadayon sa paghatod sa mga kamatuoran. O katong gipahinumduman o gipahibalo sa tanan membro sa PBCM nga dili nato pagkalimtan ang ato ang hiniusang panagtigom nga atong gibuhat kini katulo sa usa ka tuig. Gitawag nato kini mga kaigsunan og PBCM General Conference. Mao kini ang March 10 mga kaigsunan o ang August 19 ingon man ang December 29 kining palaboton na mga kaigsunan. Busag yawhag ang tanan ng mga kaigsunan sa pagtambong nining mga higayuna sa atong konferensya. O ato sab nga gipahibalo ang tanan nga mga membros PBCM nga dili nato pagkalimtan ang padayon nga atong obligasyon para sa palas contribution para sa atong palas reconstruction, mga higalag mga kaigsunan o sa mga kaigsunan sa pagtulunan sa PBCM. Og dinhi karon nga inyong pagpatalingog dinhi nining maong sibihan dinhi sa Cagayan de Oro City. Dinhi sa RPN, DXQ, Tele Radio o Radio Ronda, mga kaigsunan, nabati ang atong programa matag adlawng Domingo, alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. O kanunay pagsubli dinhi sa matag adlawng Martes ug Huwebes sa launa ngadto sa alas 2 ang takna sa kahaponon. Live sa Facebook o usab makita kini sa YouTube ang atong programa, mga kaigsunan, ingon man makita kini sa Parasat Cable TV sa Channel 5. Kumusta sa atong mga tigpaminawan dinis Dipolog City ang atong programa, mga kaigsunan. Inyo kining makita og masudong ug mapatalinghugan dinhi maong sibihan sa RPN Dixkidi. Dipolog Radio Ronda alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagnas kagabion. Live usab sa Facebook ug makita kini sa YouTube, mga kaigsunan. Ato sa nga kumusta ang atong mga tigpaminawan ug mga kaigsunan dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental. Ang atong programa mabati kita nining maong sibihan matag adlaw kita nga Sabado, mga kaigsunan, duha ka hugna. Unang hugna alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon gitagaan kini kinabuhi sa kauban nga ministro ebanghilista Brother David Rizaba.
og ang ikaduhang hugna mabati og masudong sa alas 6:30 ngadto sa alas 7:30 ang taknas kagabion. Itagaan kini kinabuhi sa nag-sponsor mao ang GRM Auto and Motorcycle Parts Trading. Din nga pamaligyan sila sa mga brand new tires and batteries na himutang ang ilang tindahan dinhi sa Luok, Barangay Luok, Villanueva, Misamis Oriental. Kumusta usab sa mga tigpaminawan nato og mga kaigsunan dinhi sa Kidapawan City, mga kaigsunan ang atong programa mabati dinhi maong sibihan sa Mount Apo Radio o Ronda FM Teleradio matag adlaw nga Domingo alas 4 ngadto sa alas 5 ang tagna sa kahaponon, mga kaigsunan. Live gyapon kini sa Facebook, mga kaigsunan ng atong programa. Ato sab nga gikumusta ang mga kaigsunan dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental. Ang atong programa mabati dinhi ning maong sibihan sa Bay Radio Waikurat FM matag adlaw nga Domingo alas 8 ngadto sa alas 9 ang tagna sa kagabion. Din gitagaan kini kinabuhi sa mga PBC Women's Group ubos sa pagdumala sa presidente Madam Gaga Eugenio. Ato sab nga gikumusta ang mga kaigsunan dinhi sa Cebu City o sa atong mga suking tigpaminawan. Ang atong programa mabati dinhi ning maong sibihan sa DYLA matag adlaw Domingo duha ka hugna, mga kaigsunan. Unang hugna alas 11 ngadto sa alas 12 ang takna sa kautuhon o ang ikaduhang hugna alas 2 ngadto sa alas 3 ang takna sa kapunon. Din gitagaan kini kinabuhi sa mga matuod nga mga ebanghilista o mga ministro sa pagtulunan sa PBCM. Ato sab nga gikumusta ang mga kaigsunan dinhi sa Tandag City ug sa Surigao del Sur, mga kaigsunan. Din ang atong programa mabati dinhi ning maong sibihan sa DXBP Shore FM. Matag adlaw kita nga Sabado sa inyong pagbatalingog. Alauna ngadto sa alas 2 ang taknas kapunon. Din gitagaan kini kinabuhi sa mga kaigsunan ubos sa pagdumala sa Chapter President Brother Demetrio Campado, mga kaigsunan. O usab ang atong mga pagpangumusta usab sa mga kaigsunan dinhi sa Bato Plaridel, Misamis Occidental. Din ang atong programa mabati kini matag adlaw Domingo. O usab mabati usab dinhi sa partner radio sa Panaon, Misamis Occidental, mga kaigsunan. Matag adlaw Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagna sa kagabion. Din gitagaan kini pag effort o kinabuhi sa Chapter President Brother Felipe Manlod ug sa iyang Vice Chapter President Brother Harley Luod. Ato sab gipangumusta nato mga kaigsuonan nga naa dinhi sa United States of America, silang Sister TCA Kulihat ug usab si Sister Lily A. Patterson. Kumusta kaninyo mga sisters? Ug usab ato gihapon gipangumusta nato mga kaigsuonan nga naa gihapon dinhi sa United States of America ang Amakiton Hermias family. Ilabi na sa itong igsoon, kumusta kanimo, Brother Nicodemus Nicky Hermias. Ug usab nga itong igsoon dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental, kumusta kanimo, Brother Premo N. Sabang. Ug usab ato pong pangumusta ang atong igsoon nga naa dinhi sa San Isidro, Zamboanga del Norte, branch number 73, Chapter Vice President, kumusta kanimo, Brother Edie V. Daniel. O usab ang ato pong igsoon sa pagtuo dinhi sa Lipa, Batangas branch. Kumusta kanimo, Chapter President Brother GC B. Salazar. O usab ang ato ang PBCM Legal Counsel, ato pong gipagumusta. Kumusta kanimo, Attorney Ramil G. Carion. O usab alang sa mga nagapangutana, i-text lang sa kini nga number ni Brad Rooney, mao kini 0917-811-8882. Ug usab ato pong i-display sa screen ang ato mga bagong basahon doon. Makita ninyo sa screen mga kaigsuonan kung naglantaw kamo sa tong video. Mao kini, approve kini ni Reverend Charlie. Ug usab ato pong isunod ang uban pa natong mga basahon. Makita gyapon ninyo sa screen mga kaigsuonan. So kuha na kamo og copies niini, available na kini dinhi sa atong main branch sa San Antonio, Hasaan, Misamis Oriental. Okay, og dugang pud sa pagpahibalo mga kaigsuonan nga kining kanhi ministro ebanghilista sa PBCM nga mao si Aquilino Valencia. Wala na gi-recognize as official evangelist kay gi-expelled naman ni siya. Busa kun doon naman iyang gihimo nga pamahayag gigamit ang ngalan sa magtutudlo kana iya na lamang og walay kalabtanan ang pagtulunan sa PBC ubos sa pagdumala sa kasaligan o sinaligan nga mao ang Chief Minister o Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, mga higalak mga kaigsuonan. O ang atong paghisgutan mga kaigsuonan ining tungura ang tupiko mao kini ang uluhan nga atong makita sa screen og inyong mapaminawan. Mao kini ang tubag sa pangutana ni Mr. Swingly Kadusali og sa nangutana sa Manolo Fortich Bukidnon.
So padayon mga kaigsunan ang atong paghatag og katinawan sa giluwatan nga mga pangutana ni Higalang Swingli Kadusali o usab atong gi-apil ini karon nga pagtubag kining nangutana nga wa magpaila sa iyang kaugalingon nga dinhi siya nahimutang sa Manolo Fortich Bukidnon. Ato ta ning gihangyo nga magpaila sa iyang kaugalingon para nga atong masayran ang iyang identity o iyang pagkatao. Noon mga kaigsunan ngano nga importante kining atong paghatag nining mga nangutana tungod kay di man nato pwedeng likayan kay mabitang naghatag putag mga contact number sa atong programa para open sa bisan kinsa nga nagasunod nga magapaabot sa ilang pangutana. O gatong timan-an nga dinhi sa mga ministro sa PBC nga gidumalahan sa Executive Vice President and Chief Minister. Ang amo dinhi mao gyud ang pag sunod sa mga gitudlo ni Master og pagdugang og pagpalapad sa among kahibalo diya sa pagtuon sa kaalam nga gikan sa Dios lugar kang Master niya wala pod mi ingon ini nga gi-compare namo kining mga kahibalo og mga kaalam nga gikan kang Master kay timan nato nga usa ka proverbial mga kaigsunan atong i-display sa screen ang usa ka proverbial nga matud pa sa atong mabasa nga mao pud ning among himong prinsipyo gibarugan matud pa. Let's expand our knowledge by studying the wisdom or knowledge of our God, not compared to our height and our shortness. Sa atong pinulungan pa ni, kining proverb or panultihon, ipalapaw pa nato ang atong kahibalo diha sa pagtuon sa kaalam o kahibalo diha sa atong Dios. Dili ipakasama sa atong gitason o sa atong kamubuon. Sa ato pa, mao ni nga usa ka panultihon nga mahitungod sa kahibalo, sa pagtuon sa kaalam, diya sa Dios kinahanglan atong ipalapaw or i-expand nato. Wala lugar magkumpara kung unsa man ta sa atong gitason o sa atong gimubuon. O mahitungod sa kaalam, equal man na. Pero lisod kung taas ta og barog unya nagpasiatab tas ato ang kaalam nga labi na di masubay sa kabubuton sa Dios di maayo or baka ang atong gitason di pod taas bubo ta unya nagpasiatab ta nga ang atong kahibalo subay sa kabubuton sa Dios pero wa di ito di pod maayo. So mao na mga kahigalag mga kaigsunan ang atong gihatag nga panultihon nga gipalapdan sa mga ministro sa pagtulunan sa PBCM ang kahibalo o kaalam nga nagikan sa magtutudlo nga mao si Master o Divine Master Tomas D. Hinyo Sr. O karon Brad Deber atong basahon usa ang mga pangalan sa mga nangutana. Okay, atong i-display sa screen pardon, mao kini mga pangalan sa mga nangutana. Unang-una dinhi atong makita si Jervis Suaso dinhi sa Madrid, Surigao del Sur. Ang ikaduha taga Manolo Fortich, Bukidnon, ug kining ikatulo, Familia Cubias. Okay. Dayon atong i-display og atong basahon Brad Deber ang unang pangutana ni Swingli Kadusali. Okay, punto lang atong pagabasahon ba doon. Kining iyang pangutana din sa ubos. Humaniana, isunod na lang po dayon ang kining comments ining taga Manolo Fortich, Bukidnon. Okay. So unang-una atong pagabasahon ng pangutana ni Higalang Swingli Kadusali usa ni siya ka PBMA Bradon dinhi sa Dumaguete Negros Oriental mao kining iyang pangutana dinhi sa ubos. Matud pa niya dinhi unsay prueba bro nga ang tawo natimbrihan na sa balaang espiritu. Mao kining iyang pangutana Bradon. Dayon Okay. atong isunod ang kining comment sa taga Manolo Fortich Bukidnon Bradon mao kini paunsa ka makadala. Sayop maning typo ni Bradon. Siguro yung ipasabot ni ini Sa unsa? sa unsa ka makadala, no? Pero ang iyaha din ito lang pagabasahon literal paunsa ka makadala og mga tao diha sa PBCM og dili ka magwali sa timbre sa Espiritu Santo. Dugang pa. Kung tinuod kang gigayran ni Master, dapat iwali nimo ang timbre sa Espiritu Santo ug ang dagan sa panahon kay dili nato kasabtan ang panahon karon migo. Dugang pa, ayaw sigig pangtira diha sa imong mga kauban rapod. Dugang pa niya dinhi, bisag unsa naman lang imong ilabay nga pangdaot migo. Biyaan gyud kas mga miyembro nimo ana migo ba. Okay, mga higalag, mga kaigsunan,
Alang kanimo higalang swingli kadusali nga usa ka membro sa PBMA o kining taga Manolo Fortich Bukidnon nga magpailas iyang pangalan nga naghatag og mga comments dinhi mao ni karon No, nag-comment din ni siya Bradron sa May 19, 2024 sa tong wali. ining tuiga sa 2024. So tagaan namo ni siya og tubag mahigalag mga kaigsunan. Amon ning gisabay na lang kang swingli kadusali kay kining kang swingli kadusali actually continuation lang ni sa iyang mga pangutana. Unsa kunoy prueba nga bro nga ang mga tawo na timbrihan na sa balaang espiritu. Unya kining taga Manolo Fortich Bukidnon, murag masabtan nato nga nagsunod ni siya sa programa, naminaw nato og naminaw pud ni sa programa sa PEDM kining gitukod ni Macarayo og ni Danilo Nacua. Kay kini gud si Macarayo og si Danilo Nacua kanhi man ni mga ministro sa PBCM. Unya karon naglain na sa PEDM unya ang ilang paagi sa pagwali nagapadayon sa pagpanimbre sa Espiritu Santo ingon nga pagluwas tungod kay naa kunoy kasakitan nga palaabuton mintras nga di pa matuman ang kasakitan kinahanglan dunay pagpanimbre. Unya gidahom nining taga Manolo Fortich Bukidnon nga ang mga ministro sa pagtulundan sa PBCM di mahibalong nga mawalis timbre sa Espiritu Santo. Munang iyang gi-question dinhi nga paunsa ka makadala og mga tao diha sa PBCM ug dili ka magwali sa timbre sa Espiritu Santo kayang pagtuo lagi makabig lamang o madala lamang ang tao sa PBCM kung nagwali ta sa timbre sa Espiritu Santo. Mamuni iyang pagtuo nga ang mga ministro wa mahibalo. Kunya dugang patpud niya dinhi kung tinuod kang gigayra ni master dapat iwali nimo ang timbre sa Espiritu Santo ug ang dagan sa panahon kay dili nato kasabtan ang panahon karon migo. Mao lugar na nga ihang gi-comments dugang pa ayaw sige pangtira diha sa imong mga kauban rapod kayang pagdahom nanira mi. Dayon gingon pag dinhi bisag unsa naman lang inyong ilabay nga pangdaot migo. Biyaan gyud mos mga membro nimo ana migo. Mabiyaan man kuno kami magipasabot siguro ni ini ang leader nato nga si Reverend sa in behalf ni Master Brad Dever, Brad John Kenneth o Brad RJ. Nga tinuod lang masing nagtuo ka nga si Macarayo lang mo'y mahibalo nga mawalis timbre sa kaluwasan nga tungod kay dunay panahon nga di masabtan nga palabuton nga kalisdanan. Sa tinuod lang kanang nahibaluan ni Macarayo migo inuno natog bigo pod kay gimigo man minimo. So basig imo minggi isip nga higala di gimigo minimo miguhon pud kanamo. Basi nagtuo ka migo nga si Macarayo ray mohibalos timbre sa kaluwasan tungod kay naay palabuton nga kalisdanan. Si Macarayo nahibalo niya anang pagwali may tungod sa timbre tungod kay gitudloan na ni Reverend. Nagsunod gid ka sa programa sugod pas unang panahon. Wa pa gani magwali si Brad Ronnie, wa pa na magwali si Macarayo, naana ang buluhaton sa pagpanimbre. Pero gidahom nimo nga siya lang unya wa man ka makadungog namo nga nagawali sa timbre mo nang ni conclusion ka nga basig biyaan nas mga membro ang BBCM. Muna gitagaan mo pagtagad kay sa tinuod lang, di ba namo diha good namo maghatag mi og tubag sa uwali nga di may basig tubag. Na may mga tubagunon gud naguna, unya mga pangutana sa mga nangutana di man mahitungod sa timbre nga tungod kay dunay palabuton nga kalisdanan na imong gi-compare dayon nga basig wala na namo dire. Sa tinuod lang kanang nahibaluan ni Macarayo gikan sa pagtudlo ni Reverend o kami pod kay gitudloan man ni Reverend kay balo pod mi mawali mahitungod sa timbre. Nakaron, anita, kung magiskot man sa pagpatalinghog kay mo man gipaminawan ang amuha, gipaminawan pud nimo ang PDM para nimo nindot kay paminaw ng PDM kay naay pagpasidaan mahitungod sa malisod nga panahon nga palabuton kini laging gera. Kalisdanan ba? Nalatid man as bala ang kasulatan. Kaya giwali ni Macarayo nga sa dili pa moabot ang katalagman kinahanglan matimbrihan ang mga tao para sa kaluwasan. Unya naminaw kanamo, naminaw pug kas PDM di atong susyon hain wag kita magpatalinghog sa mga ministro sa PDM kang Macarayo or sa ministro sa mga PBCM sa pagdumala ni Reverend. Unya si Macarayo nag-ila kang master nga mo'y katumanan sa Espiritu Santo kay dinhi man nagikan sa PBCM god niambak ba og sakuan pa na Toril or Corralon man nato Toril niambak bas Toril ba ang Toril nga tinuod sa dapit sa Espiritu Santo PBCM niambak siya og ni
create og laing turil nga ginganlag PDM pero nagtuo nga si Master Espiritu Santo sa katumanan Dios Espiritu Santo narita magpatalingog sa kang Master sa pagpahayag sa magtutudlo higalang Swingley kadusali o kining taga Manolo Fortis Bukidnon kung magpatalingog ang tao sa mga magwawali asa ba ipagpatalingog diha ba sa PDM o diri sa PBCM matubag na to pinagis magpatalingog sa tingog sa magtutudlo atong patalinghogan. Sunod na, wala na ilain ka. Namuyagyat. Sa kinatibok ang sanasot. Ang wali lang sa bibisiin. Maminaw. At ang tagadasdaton, kayang tagwali, meron ba ang dobiya. At wala magwali ang bibisiin. Walang pataka, walang unsa. Para ikasumbong, kayang tagwali. Wala ito. Pwede. Ikaduha. At ang bibisiin. Gagaitap sa mga libro na dokumentado. Hindi man mahali ang publisihin, ibasda ka na lang. Na magyaw-yaw-yaw ka na. Wala kay dungawan ng mga kasaysayan sa libro sa buong sa palibutan. Bisang pagani sa Encyclopedia Americana o Britannica. Basta, inyong kuminawan. Ang atong lagi karon sa break science o break Atong napatalinghugan ang pahayag sa magtutudlo, Divine Master Tomas D. Ihunyo Sr. Gisosi nato, kung ining panahonag magisgot mantas pagpanimbre, asa man ta maminaw sa mga nagawali nga mga ministro sa PEDM, kanang PEDM, Philippine Association Divine Master, pero tungod kay mga kawatan manis doktrina, kay man kagulingong doktrina, Brad Dever, Brad John Kenneth o Brad RJ ning PEDM, may kagulingong doktrina. Ano atong gitawag kawatan? May ora ba na sila sakit kuno? Dili man sakit kay biblical man na. Pareha nang mingon migkwanggol, sakit para ninyo, pero biblical mo na. Pareha nang mingon magbuang, sakit paminaw ninyo, di man gyapon na kay biblical mo na. Kanang mingon migbugo, sakit inyong paminawon, di gyapon na sakit kay biblical ka na. Kung gisakitan mo, ana ang Biblia may unang naghimos pahayag para masakitan mo, igo naman namang gibasa. Pwede mo ninyo applyan ana, kung applicable ba pod ang inyong paghingala na magkwanggol, bugo or buang. Ana raman na, nakaron. Atong basahon, Brad Dever, ang pahayag sa magtutudlo, aron atong hingsayran, og nining mga kanhi membros PBCM nga na nagpasakop sa PDM, kanalingla lagi sa pagpamato, di makarayo, og di na nila nakagidala nga lang, Master, kiniraban sila magpahayag, murag nagpabiktima ba? Paluy-looy, di kuno sila mo counter, murag ilang gipatuo sa ilang mga katawhan nga nagsunod nila nga sila ay biktima kay kunuhay ato kunong gi-atake sa mga sakit nga mga pulong dili oy sa tinuod lang kamoy na biktima sa mga inosenteng membros PBCM kay gidala ninyo sa kalaglagan mo na klarong pag-istorya ay prangka nga pag-istorya pero di ba ato basahon ang pahayag sa magtutudlo sa pagsusik asa ba kita magpatalingog PDM o diri sa PBCM. Okay, atong pagabasahon brother mo kini ang gisulti ni Master ato lang i-display no matud pa dining Master tinuod na wala na ilain karon nga muyagyag sa kinatibuk-an sa nasod. Ang wali lang sa PEDM maminaw? Dili. Matud dire klaro kay ang wali lang sa PBCM maminaw. Kay ang pagabat-baton sa iyang pagwali permero mao ang Biblia. Kay wala magwali ang PBCM nga nagpataka na lang unsa para ikasumbong siyang pagwali nga libelos dili. Ikaduha, kay ang PBCM nagaukab sa mga libro nga dokumentado kay dili man muwali ang PBCM ug basta-basta na lang o nga magyaw-yaw-yaw kadiha nga wala kay dungawan sa mga kasaysayan sa libro sa tibuok nga kalibutan bisan pagani sa Encyclopedia Americana ug Britannica. Dugang pa dinhi busa inyong paminawan ang atong wali karon sa DXKO DXIM ug DXCO. Higala nga Swingley kadusali og kanimo nga taga Manolo Fortis Bukidnon matinaw kayo sa atong gisosi kon asa magpatalingog ang mga tao sa mga nagawali ingon nga gapanimbre wali sa PBCM matud pa ni Master tinuod na wala nay lain karon nga muyagyag sa kinatibuk-an sa nasod ang wali lang sa ingon si Brad Dever PDM. Oy, dili man di ay. Wali lang sa PBC maminaw. Adi karon gapatalingog
patalinghugan gid ang wali sa PBCM kay mao man ni tinuod nga katawan ni Master. Pag mubiya na gani sa PBCM niya magtukod naglaing pundok og magwali man mo nagingon nga pahisalaag na. Parang nga pag-istorya, sakit man sa inyong buot ka na mo nagingon ni Reverend nga asa may mayog face to face na to ang diskusyon. Inyong patambong ang mga membros PDM, ipatambong po ang mga membros PBCM para atong hisayran kinsa gyud ron ang tinuod nga modalas kaluwasan. Unya og mingon mo nga tinuod ang PBCM, tinuod ang PDM. Oy, duha di ay. Ang ngalan sa katawan ng gitukod ni Master, makarayo, duha. Nakaron. Kining pag wali din sa mga ministro sa PBCM na kaigsunan, nagsugod ni adto pang pagkatukod sa pagtulunan sa PBCM. Karon sa natukod 1967. Og magisgot magpagpamatik or timbre dito nagsugod na 1967 hangtod karong panahon na. Gani kamong naa sa PDM ug ikaw nga taga Manolo Portage Bukidnon nga among nasabot nga murag sakop ka sa PDM, kining imong gisunod o mong gituan nga leader o presidente o founder diha sa PDM gani usapod ka chief minister nga mao si Macarayo, nagpamatuod pud na nga ang original nga nagapamatik or nagapanimbre sa Espiritu Santo mao ang PBCM ug nagsugod 1967. Gusto kag maminaw nga tingog yun ni Macarayo? Atong ipabati ang tingog ni Hermoines Macarayo, presidente o founder o chief minister sa PDM. Kining giingon nga adunay timbre nga buluhaton sa mga nagwali din ang trabaho nila sa wala pa dili pa may tabo ang pagpangdagmal sa ania sa ibabaw sa naong sayuta. Buhaton sa ang pagtimbre. Unsang timbre ha? Sa giingon na sa Biblia, maayong balita, nga kanang balita, pag mutuo ka, natimbrihan ka nga ang gitimbre, mao ang Espiritu Santo. Sukad pa sa pagkatukod sa PBCM, 1967 na restro tuig 1971, ang atong giwali mauna ang Espiritu Santo. Mauna ang gimantala sa mga misyonarya o mga misyonaryo di naglakaw sa nagalain-laing mga dapit din. Ang giwali po gipawali ni Master sa mga ministro din sa diyang gihugpong na ang mga ministro, puwersa sa mga ministro nga gipanguluan sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, ang Chief Minister, ug mausab ang kasamtangang leader sa PBCM, ang Executive Vice President, mao na ang giwali nato regular, mao ang pagwali sa dapit sa Espiritu Santo. Matinaw kayo mga higalag mga kaigsunan o kanimo Swingley Kadosali o kanimo taga Manolo Fortich Bukidnon ang tingog sa presidente sa PDM nga mao si Macarayo yang gipamatudan nga ang buluhaton sa pagpanimbre sa dili pa daw moabot ang dakong kasakitan nga ang timbre mao ang Espiritu Santo nagsugod pa 1967 gihimo na sa mga ministro sa PBCM yan ang gipamatudan nga gihimo na sa mga ministro sa PBCM nga gipanguluhan sa leader o chief minister nga mao si Reverend Charlie Eugenio. Og dugang pa sa imong kasayuran higala nga taga Manolo Fortich Bukidnon o kanimo Swingley Kadosali nga nangutana gipamatud-an usab ni Macarayo kining presidente sa PDM nga diyan sa ilang pagpahayag sa una nga nagbarog pas PBCM lagi wala kunoy ko kaulaw lagi nga angkon nga ang katumanan sa nagahimo sa pagpanimbre ang PBCM ang mga ministro sa PBCM nga mo nagwali kabahin sa timbre sa Espiritu Santo kay nganong magtimbre o magahimo sa pagpanimbre sa Espiritu Santo kay doon na lagi daw dakong kasakitan. So iyang gipahayag Brad Dever, Brad John Kenneth ug Brad RJ nga wala ko kaulaw dinhi lagi datuman sa mga ministro sa PBCM mo nang atong sayron karon kini bang imong pag-ingon nga walay ko kaulaw natuman sa PBCM. Doon na bay rason nga dad-o na pod sa laing pundok ang kining terminong way ko kaulaw. Kay kung dad-on niya po na, mo nang mingon mi nga, wa mo yung mga ulaw. Og way ulaw mo nagingon nga mga baga mugnaw atong paminawan gyapon mga higalag mga kaigsunan o galang kanimo higalang nga taga Manolo Fortich Bukidnon ang tingog sa inyong presidente o sa presidente conclusion tag apil ka nga nito kay inyong presidente kay murag ang tinor sa imong comment murag pabor man ka sa PDM god atong paminawan ang presidente o founder o chief minister sa PDM nga si Macarayo. Tinaw busa sa atong nabasa sa Biblia walay ko kaulaw. Muna nga kitay katumanan, Brad Jisrael, Brad Jan, Brad Lloyd, Brad Jiggy, Brad Rome, walay ko kaulaw.
ang atong pagwali naa sa dapit sa Espiritu Santo. Muning among giingon, ang stand na mo na sa dapit sa Espiritu Santo. Nganong kini kanunay ang among ipahibalo sa ere? Tungod kay kami ang katumanan sa mga nagwali sa Espiritu Santo. So kami mao ang mupamatuod ang mga ministro sa PBCM bahin sa kaluwasan, magkinaunsa man ang kalibutan, bahin sa timbre sa Espiritu Santo, alag sa adlaw nga moabot ang dakong kasakitan. Klaro kayo, higala nga taga Manolo Portits Bukidnon, kinsa kuno ang mupahibalo mahitungod sa timbre sa kaluwasan? Mao ang mga ministro sa pagtulunan sa PBCM. Walay ko kaulaw matod pa niya, walay ko kaulaw kay kami ang katumanan, ang mga ministro sa PBCM. Maoy nagwali bahin sa timbre sa Espiritu Santo sa dili pa moabot ang dakong kasakitan. Asa da ang katumanan? PBCM. Pero nganong napunta man sa PDM karon? Nakaroon na? Mo gingon nga kamong i-question kini bang imong pagsulti ni Makarayo nga ang katumanan nga motimbre sa kaluwasan ng mga ministro sa PBCM kini ba husto pa kag kabuot ani? Ingon kita gusto gini kabuot pa kay mo magi-sakto gyud nga ang katumanan sa mga panimbre sa kaluwasan mo man ang mga ministro sa PBCM di. O kato i-question husto gina nga nagits pas mayong kabuot wa pa mabuang ba? Karon natong idugang sa pagpangutana ning presidente o founder sa PDM nga si Makarayo. Tungod kay ang katumanan di ay sa magahimo sa pagpanimbre sa mahitungod sa kaluwasan di pa moabot ang dakong kasakitan ng mga ministro man di ay sa PBCM ug dili PDM. Kinibang pagdawat sa kahingpitan, nga giingog kahingpitan, naaba sa PDM o dinhi gyud sa PBCM? PBCM gyapon. PBCM gyapon atong paminawan ang tingog ni Makarayo. Imo mang giingon nga basig nasaipan lang na sa mga ministro sa PBCM nga pahunongon. So ingon ana nga sistema. So ang atoa diya karon ang kanang giingon nga hingpit na nga pagdawat mao na ang giingon nga ni ana sa pagpangalagad sa PBCM. Ang kanang giingon nga hingpit na nga pagdawat mao na ang giingon nga ni ana sa pagpangalagad sa PBCM. Uy, katinaw kayo sa atong nadunggan nga ang hingpit day nga pagpangalagad, ang giingon nga hingpit na nga pagdawat ni anana sa pagpangalagad sa PBCM. Ngano mang naana man nahingpit sa PDM nga dinhi man ang hingpit nga pagpangalagad sa PBCM? Duha di ay Makarayo? O kamo diyang nagsunod o ikaw nga nag-comment nga taga Manolo Portits Bukidnon aninawa ko no? I-question na mo, duha di ay pangalan sa katawan ni Master? Ay kini, ug atong ipangutana, wa pagyud ka mawadis kabuot niini sa nag-ingon ka nga ang hingpit nga pagdawat diya natuman sa pagpangalagad sa mga ministro sa PBCM. Kay naa pa man ka sa hustong pagpanabot og kabuot, kanang gingon ba nga wa pa mabuang ba? Yung sila, nasad ang mga ministro, nag-mention na po, og masakit kanang buang sa Proverbio 19:1, dili ang physical, ang ipasabot ka ang Proverbio 19:1 magsukway ka ni kas imong mga ngabil mo na gitawag buang kabalo na si Makarayo ani. Og matod pa ni Eric Camus nagpabuang-buang lang. Karon yata ato nang nabati mga higalag mga kaigsunan ug alang kanimo swingli kadusali nga do nagipagpanimbre nga pagabuhaton nga ang nagahimo sa pagpanimbre original mao ang mga ministro sa pagtulunan sa PBCM kay dunay dakong kasakitan nga pala buton. Unya atong susiyon nga kining mga katawan nga magdala sa marka sa timbre, magdala man gyud ang mga katawan sa Dios sa marka sa timbre, kay mao kini ang gitawag o gipahayag sa Biblia nga malig-on nga patukuranan sa Dios nga magpabili ni sa pagbarog. Asa ang prueba sa Biblia, Brad RJ, nga ang malig-on nga patukuranan sa Dios nga magpabilin sa pagbarog may gidala gyud nga marka sa timbre kay mao kini ang ilhanan sa Dios sa mga iya. Diri na ito mabasa, Bradon, sa nakasulat sa diri sa ikaduhang Timoteo, Kapitulo 2, versikulo 19, nagingon ang kapayag. Apan ang malig-on nga patukuranan sa Dios magapabilin sa pagbarog nga nagadala niining marka sa timbre nga nagaingon ang Ginoo nakaila sa mga iya ug ang matag usa nga nagapangaliya sa ngalan sa Ginoo kinahanglan magabiya sa pagkadautan. Mo ka na nakapayag, Bradon? Kung mao matinaw mga higalag, magkagsunan, gisusi na to,
tungod kay dunay buluhaton sa pagpanimbre nga ang katumanan nga nagapanimbre mao ang mga ministro sa PBCM o dili PDM. Ngano tungod kay kining pagdala sa marka sa timbre mao kini gipahayag nga malig-on nga patukuranan sa Dios nga magpabilin sa pagbarog. Unya gingon dayon magapabilin sa pagbarog nga nagadala nining marka sa timbre nga nagaingon ang Ginoo nakaila sa mga iya ug ang matag usa nga nagapangaliya sa ngalan sa Ginoo kinahanglan magabiya sa pagkadautan. Karon brother J, atong susihon unsa man nga timbre ang itimbre o pagadad-on nining mga katawhan sa Dios nga giingon nga kining magadala sa timbre malig-on kini nga patukuranan og magapabilin kini sa pagbarog sumala sa pagpahayag sa Biblia brother J. Diri nato mabasa sa Episo kapitulo 1 bersikulo 13. Ingon ani kapahayag, pinagi kaniya kamo usab sa pagkadungog ninyo sa matuod nga pulong sa mayong balita may tungod sa pagluwas kaninyo. Og sa nagpanuo na kamo kaniya gitimbrihan kamo nga ang gitimbre mao ang gisaad nga Espiritu Santo. Mao kanang nakapahayag brother. Kung mao mga higalag mga kaigsunan, Swingli, Kadusali o kanimo higala nga taga Manolo Fortits Bukidnon kung unsa ang timbre nga mauna ang ilhanan sa Dios sa mga iya kay malig-on kana nga patukuranan og magpabilin na nga magbarog. So di gid na malumpag kay magpabilin na nga magbarog kay lig-on na nga patukuranan. Ang timbre di ay nga gipahayag sa Biblia mao ang Espiritu Santo nga sa unsang paagi matimbrihan sa Espiritu Santo dunay tuuhan nga pulong o matuod nga pulong sa maayong balita. Nga sa diyang tuuhan ang matuod nga pulong sa maayong balita matimbrihan dayon nga ang gitimbre mao ang gisaad nga Espiritu Santo. Na kinsa man ang gihimong kasangkapan sa Dios nga muhimo sa pagpanimbre nga ang pagdawat kung madawat kung dawaton ang timbre nga Espiritu Santo pinaagi sa pagpatilingog sa matuod nga pulong sa maayong balita. Gitagna sa Biblia mga higalag mga kaigsunan nga dunay mga tawo gihimong kasangkapanon o kasangkapan sa Dios nga magawali sila sa maayong balita. Nga kung unsang matangas maayong balita pinaagi sa Espiritu Santo. Basahon ko dinhi sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12. Ingon ini atong mabasa, imong patalinghugan o ginyong patalinghugan, higalang Swingli, Kadusali o higala or migo nga taga Manolo Fortits Bukidnon giyon sa pagbahayag. O kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kundi kaninyo na nagalagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit mga butang nga niini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong. So kung unsang maayong balita mga higalag mga kaigsunan alang sa pagluwas nga kinahanglag tuuhan og dawaton kana sa tao sa diyang tuuhan og dawaton kanang maayong balita pinagi sa pagluwas may timbre nga Espiritu Santo dayon nga madawat maayong balita di ay mahitungod or pinagi sa Espiritu Santo. Kinsa ang katawan nga gihimong kasangkapan sa katumanan walay lain mo nang gamito na mo ang termino sa walay kukaulaw natuman sa mga ministro sa pagtulunan sa PBCM. Usbon ako natuman og walay ko kaulaw nga ang kunon sa mga ministro sa pagtulunan sa PBCM. Mao kana mga higalang makigsunan Swingli, Kadusali og higala nga taga Manolo Fortits Bukidnon. Busay mong pangutana Swingli, Kadusali unsay prueba bro nga ang tao na timbrihan sa bala ang espiritu ang tubag kung mutuo sa matuod nga pulong sa maayong balita alang sa pagluwas. Unsang matuod nga pulong sa maayong balita alang sa pagluwas maayong balita pinaagi na sa Espiritu Santo og tuuhan na madawat na ang timbre nga mao ang Espiritu Santo mga higalag mga kaigsunan. Unya kining timbre sa Espiritu Santo sa gipahayag sa Biblia 2:19 2 Timoteo malig-on kini nga patukuranan mga higalag mga kaigsunan. So din nilang gibuhat kana sa mga matuod nga mga ministro sa pagtulunan sa PBCM. Na alang kanimo Swingli, Kadusali, higalang Swingli, Kadusali, naman ka nagbarog sa PBM Ang founder sa PBM mo man si Ruben Iclio Senior, kanaman ay Junior. Unya imo pong giingon nga ang tinuod nga pagtulunan ng PBM ngani sa uban nimo nga mga comments gi-question man nimo kung mabasa ang PBCM sa Biblia mutuo ka sa walay pagpang susi nga kanang PBM pwede mo na mabasa sa Biblia. O di ba? Pero atong susihon alang kanimo higalang Swingli may tungod sa PBM sa inyong doktrina ba? Unsa ba gisunod sa Brother Deber nining doktrina o kining pagtulunan nga PBM
sumala sa atong pagagamiton nga mga libro nga referensya nga dili kasupak sa Biblia, Brad Iver. Nagsakay na sila sa pagtulunan sa simbahang Katoliko, Brad Ron. Ang puriba, Brad Iver? Pipila ka version sa Pilipinas sa Protestanismo. Sa tumba nagsakay sa Katoliko o sa Protestante. Oo, Okay. unya kining si Ruben Edera Ecleo Senior Baron, ilan ang gituhuan nga si Ginoong Hesukristo ni. Okay. Oo, atong pagkabasahon sa kini atong referensya, Brad Oh, Ron. mga punto lang, Brad Iver. Punto lang kining naguluhan nga referensya nato Filipino Religious Psychology edited by Leonardo N. Mercado. Naimo, Brad Iver, napoy ako. Kaya pag pamatuod kini sa mga original nga mga Magoles PBC, nga nagin may mga libro referensya nga among ipakita. Oo, tinuod. Oo, atong pagkabasahon dinhi sa pahina 143. Punto lang, nagaingon nini nga si Ruben Ecleo Mao ang Divine Master ang manunubo sa Pilipinas karon sama nga si Jose Rizal mauunta ang reinkarnasyon ni Hesukristo sa Luzon og si Dr. Mungkado isip reinkarnasyon ni Kristo ug Rizal sa Kabisayan. Ingon usab si Ruben Ecleo mao ang hingpit nga reinkarnasyon ni Kristo, Rizal ug Moncado sa Mindanao. Hindi halang ta ko to, Bradon. Okay. Ato usab nga pagkabasahon ng musunod, matud pa dinhi gapon sa pahina 143. Matud pa dinhi ang PBMA walay sistematikong pagpresentar sa iyang mga doktrina. Nagsakay kini sa mga pagtulunan sa simbahang Katoliko og pipila ka bersyon sa Pilipinas sa Protestanismo. Bisag diha lang ta ko to, Bradon. Okay. Higalang swing kadusali, ato lang gisusi ang pagtulunan din nasakop ka nga kini di ang PBMA, ang founder mao si Ruben Ecleo. Atong ibalik tong senior katong unang pahayag sa gibasa ni Brad Iver nga si Ruben Ecleo mao ang Divine Master ang manunubo sa Pilipinas karon. Unya matud pa dinhi sama nga si Jose Rizal mao unta ang reinkarnasyon ni Hesukristo sa Luzon og si Dr. Mungkado isip reinkarnasyon ni Kristo og Rizal sa Kabisayan. Ingon usab si Ruben Ecleo mao ang hingpit nga reinkarnasyon ni Kristo, Rizal ug Mungkado sa Mindanao. Sa ato pa kini si Ruben Ecleo nga founder sa PBMA din imong gipasakupan higalang swingli kadusali na dinhi sa pagpahayag sa reincarnation kang Rizal kang Mungkado og dinhi sa Mindanao. Sa ato pa sa lakton nga paghistorya giangkon ni nga si Ruben Ecleo mao ra pod si Kristo tungod sa reinkarnasyon. O dugang pa sa gibasa ni Brad Iver sa may tungod sa doktrina sa PBMA nga imong gipasakupan swingli kadusali, higalang swingli kadusali. Ang PBMA walay sistematikong pagpresentar sa iyang mga doktrina, nagsakay kini sa mga pagtulunan sa simbahang Katoliko og pipila ka bersyon sa Pilipinas sa Protestanismo. Nagsakay ra dining PBMA sa doktrina sa Katoliko o Protestanismo higalang swingli kadusali. Unya karon tungod kay ang kasamtangan nga nagleader karon sa PBMA mao man yang anak ni Ruben Ecleo nga mo si J.D. Ecleo. Og magisgot kag tinuod ang PBMA, unya imong ingnon nga ang PBC mo dili tinuod, nasaypan higala ngono man. Tungod kay ang leader sa PBMA karon nga si J.D. Ecleo nagpahayag og magisgot og kaluwasan dili makita dinha sa PBMA. Leader na kung ikaw membro imong i-insist nga diha ang tao maluwas, ang leader na gani nagingon nga walay gisaad ngadtos mga membro nga diha sa PBMA makapalagan ang kaluwasan. Atong paminawan ang pahayag sa nag-lead karon sa PBMA nga mao si J.D. Ecleo. Kailan siya nakaramdam ng naninikip ang dibdib? 2 linggo. Hindi ba balansihin natin ang ating mga sarili? Hindi porke nag-duty kayo dito ay hindi na kayo magkakasakit. Hindi ba't sabi sa video, wala akong pinangako sa inyo na hindi na kayo magkakasakit. Walang pinangako ang mga spiritual division members na dito ninyo matatagpuan ang inyong kaligtasan. Walang pinangako ang mga spiritual division members na dito ninyo matatagpuan ang inyong kaligtasan.
At kung nabati, mga higalag mga kaigsunan, ug kanimo higalang Swingli kadusali, nga ang leader karon sa PBMA nga mao si Jid Eclio, nagpahayag, atong i-display gani mga higalag mga kaigsunan sa screen, sa naglantaw sa ato ang video sa Facebook ug sa YouTube. Punto lang ang atong punto i-display, lang sa brother. pahayag ni Jid Eclio, atong i-display. Matud pa ninyo, pamahayag ni Jid, walang pinangako ang mga spiritual division members na dito ninyo matatagpuan ang inyong kaligtasan. Sa atong pinulungan, wala gisaad ang mga spiritual division nga mga membro nga dinhi ninyo makitaan ang inyong kaluwasan. So dili man daw diha kuno makitaan ang kaluwasan o kaligtasan sa PBMA. Na kung tinuod ang PBMA, ngano man ang nag-lead karon nagingon man nga dili diha makita ang kaluwasan. Di magpasakop ta, di hopeless ta diha. Di ba? Hopeless ang mga tao may tungkol sa kaluwasan kay mismo ang leader nagingon man nga dili maangkon ang kaluwasan nga gitinguha sa mga tao. Higalang Swingli kadusali mao kana ang atong nabasa. Unya, kapin pa nga ang doktrina dahil sa PBMA nagsakay lang sa doktrina sa Katoliko ug sa Protestante. O di sa to pa niya ang ilang doktrina nagangkon nga si Ruben Eclio reincarnation diha kang Kristo. Nya og ibase na to sa Biblia sa mga nanglabay pagtuon kausa man magahalad ang tinuod nga Kristo sa pagpakamatay nya og siya si Kristo sa reincarnation naduhaan man sa pagkamatay kasupak na sa mga nakasulat sa Biblia higalang Swingli kadusali og sa mga naminaw og nagapatalingog mga higalag mga kaigsunan. Nakaroon arita sa pagsusi nga kaganina gibasa ang 2 Timoteo 2:19 sa kaubang ministro Brother RJ nga adunay malig-on nga patukuranan ang Dios nga nagapabilin sa pagbarog nga magdala daw sa marka sa timbre niya. Ang marka sa timbre gibasa na Episo 1:13 Espiritu Santo. Sa unsang paging matimbrihan mutuo sa maayong balita sa kaluwasan kung unsang maayong balita para sa pagluwas, maayong balita pinagi na sa Espiritu Santo. May gidala daw nga timbre, marka sa timbre nga mao ang Espiritu Santo. Karon tong susiyon Brother RJ. Gawas nga ang ilhanan sa Dios sa mga iya nga may marka nga gidala o nagadala sa marka sa timbre kay mao kana ang malig-on nga patukuranan sa Dios nga magapabilin sa pagbarog. Unsa pa ang itawak o ang kuno nining katawhan nga nangalagad o nagapanimbre sa maayong balita. Buti pasabot nagwalis maayong balita kay kanang wali kung tuuhan na ingon man ang timbre. So kung tuuhan ang maayong balita pinagis pagluwas nagapanimbre na og tuwa na timbrihan na pod ang mituo. Unsa pay dugang gipahayag sa Biblia, Brad Archie og atong susiyon, gawas nga ang ilhanan sa Dios sa mga iya nagdala sa marka sa timbre nga mao ang Espiritu Santo. Unsa pay ang kunon nining katawhan sa Dios nga nagadala sa marka sa timbre nga mao ang Espiritu Santo. Diri nato mabasa bradron sa ang buhing pulong diri sa ikaduhang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 19 nagingon, apan ang kamatuoran sa Dios mibarog nga lig-on sama sa usa ka dagkong bato ug walay makatay-og niini. Usa kini ka bato nga patukuranan uban niining nasulat nga mga pulong. Ang Dios nasayod kung kinsa kadtong mga tinuod nga iya ug ang tawo nga mo angkon nga siya usa ka Kristohanon kinahanglan dili gayud magbuhat sa mga daotang butang. Mo kanang nakapayag bradron. Kung mao mga higalag mga kaigsunan, higalang Swingli kadusali o kanimo higala or migo nga taga Manolo Fortich Bukidnon gisusi nato. Tungod kay ang Dios doon na may lig-on nga patukuranan nga magpabilin sa pagbarog nga magdala sa marka sa timbre Espiritu Santo. Unya ang mga iya sa Dios kinahanglan daw pod nga makadawat na ka sa timbre nga Espiritu Santo pinagi sa pagtuo sa maayong balita nga ang maayong balita pinagi sa Espiritu Santo magbiya pod sa pagkadautan. Usa di ay nga ang kunon isip ilhanan sa Dios sa mga iya mauday ang pag-angkon nga Kristohanon or Christian. Mao nang sa PBCM naa ang Christian Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Gitala ang Christian kay tungod usa pud ni nga timbre o ilhanan sa Dios sa mga iya gawas nga nagdala sa marka sa timbre nga Espiritu Santo mo ang kuna nga Kristohanon. Mao bitaw nga among giingon nga ang PEDM
wala na muhaom unbiblical na ang sistema tungod kay sa PEDM sa pag atong ikumpleto it's is I wa na diha ang pagka-Christian. Pero nidepensa ra ba ning inyuhang presidente og founder kay kana kunong Christian mga tumutuo man na ni Kristo, tao man na nga tumutuo ni Kristo. Sa iyang mga programa, iyang gidepensahan kay naa kunoy referensya nga nagpamatuod mahitungod sa Christian, ang Christian sa New Lexicon Webster Dictionary, yung gigamit na Brother Dever, no? Volume 1, page 175 nga a Christian is a person who believes in the doctrines of Christ and acknowledges his divinity. Ingon din siya nga dili kinahanglan nga itatak didto sa gobyerno ang Christian sa ngalan sa pagtulunan kay na ang kahulugan sa Christian tumutuo. Oy, diha man mo namugat sa kahulugan. Hindi og diha ka mamugat sa kahulugan, makarayo, sumpahin na lang ng imong pagtulunan. Ha? Sumpahin na lang og Association of New Lexicon Webster Dictionary. Kay kahulugan man dai mo namugat. Lugar sayop si master nga gingalan gyud sa PBC mang Christian. Nangurihir ka ba? Nakaron. Niyata, muangkon og Kristohanon. Unya, ang pag-angkon og Kristiyanon ingon nga ilanan kay malikon nga patukuranan na nga magapabilin sa pagbarog, napod ang pagdala sa marka sa timbre nga Espiritu Santo. Balikan ko pagbasa, mahigalag mga kaigsunan ng Episo, Kapitulo 1, versikulo 13 na. Pinagi kaniya kamuusap sa pagkadungog ninyo sa matuod nga pulong sa maayong balita mahitungod sa pagluwas kaninyo. O sa nagpanood na kamo kaniya, gitimbrihan kamo ang gitimbre mo ang gisaan nga Espiritu Santo. Mao na siya. May timbre nga madawat, sa unsang pagi nga madawat ang timbre, higalang swingli kadusali, pinagi sa pagtuo. Sa matuod nga pulong sa maayong balita pinagi sa pagluwas, kung sang matanga sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo. Kinsa ang nagwali og nagapanimbre sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo, ang katumanan nga original, genuine. Tinuod, mao ang mga ministro sa pagtulunan sa PBCM. Unya, alang kanimo migo nga taga Manolo Fortis Bukidnon, wa ba ka mahibalo nga nangugat kining imuhang gisunod karon nga presidente ug founder sa PEDM nga si Macarayo nga ang giingon nga nganong gitawag ang PBCM kay matud pa niya naman kuno matuman sa Pilipinas kanang P. Unya, musugot kuno ang tao og sa dili. Ang kini kunong mga nagwali nga mga ministro sa Espiritu Santo unsaon man gyud nga dinhi man kinatuman sa PBCM. Atong paminawan ang tingog ni Macarayo nga dinhi gyud lagi na matuman ang buluhaton sa pagwali sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo nga natuman og milutaw sa Pilipinas. Atong paminawan si Macarayo. Ang pangutana, ngano nga gitawag kami og Philippine Benevolent Christian Missionaries. Si Master ang nagtukod sa PBCM. Niatong 1967 na restro 1971 sa amo nang gipakita kaganyan sa screen sa bylaws nga narestro sa Securities and Exchange Commission. Iyon ana ra nga sistema. Ang pagwali sa pagtulon ang PBCM naa ang stand sa dapit sa Espiritu Santo. Asa na himutang dinhi sa Pilipinas. Mao nang gitawag og Philippine tungod kay ang panagna sa Biblia niya nahitumong sa nasod nga Pilipinas nga gitawag og halayong silangan og dinhimulutaw ang mga tao nga sa umalabot nga panahon mahimong usa ka panon magwali sa Espiritu Santo dinhi sa Pilipinas dunay mo lugar nga usa ka magbalantay. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia lisod pod nga ang iwali dili mao mo lugar nga magbalantay. Busa ang lugar nga magbalantay mao gyud ang Espiritu Santo nga maoy iwali sa mga katawhan nga niha na imutal sa Pilipinas unsaon man nga ni amang ginatuman sa PBCM. Unsaon man nga ni amang ginatuman sa PBCM. Uy, nahimuot siya kay dagod nagbarog pa sa PBCM. At yung pangutana, kinibang imong pag-istorya Macarayo. Mayo pang imong kabotan wa pa ka mabuang. Oo, maayo ko ana, husto ko na. Higala, migo nga taga Manolo Fortis Bukidnon, pahiyom ko si Macarayo, pahiyom, pun me. Ay matod pa niya, unsaon man daw nga, niya man daw natuman sa PBCM. Ang mga nagawali sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo nga ang lokasyon din is Pilipinas. Mamata ko nun ng PBCM kaya ang PIDA Pilipinas. Na saon taman lagi nga dinhi maginatuman lagi sa mga ministro sa PBCM. Alangan man kuno ang magbalantay, mulugar nga magbalantay nga mga Espiritu Santo dili mo iwali. Nya alangan man pod ang muwali sa katumanan sa magbalantay nga Espiritu Santo dili katong iyang katawhan. Nang katawhan sa Espiritu Santo nga mo sa Master PBCM man. Atuman lagi daw diya sa PBCM.
Naon sa tingala man tang anong nabalhin man. Tungod kay nibiya si Macarayo sa PBCM. Nakaron sa iyang pagbiya, agoy nagbantayog siya, gibantayog niya, Brad Dever, Brad Kenneth ug Brad Archie ang ilang pagtulunan nga PDM nga sila kunoy katumanan. Unsa gud ang tao na mo na mong gi-question. Sa may pagkagboto pagkamubuang, nagsulti ka ang katumanan sa PBCM pero karon kay wa naman ka sa saktong buot. Inunantog nabuang naman kay nagsukway naman sa nga bilang sa PDM. Atong paminawon kani nga diha na kuno sa PDM Brad Dever, Brad RJ, Brad Jan Kenneth ang katumanan kuno sa mga pagbantayog sa kaluwasan may tungod sa pagwali sa mga balita sa Espiritu Santo. Atong paminawan. Para pag ibantayog ang kaluwasan nga naa sa Espiritu Santo. Sa katumanan nga among gituuhan padayon diri sa PDM. Divine Master Tomas Dino Sr. Saon man nga mao may katumanan, ha? Mao magini katumanan musugotag sa dili. Awa, di maka mahimuotan Gibalhin niya ang iyang bersyon ba dili pa sa PBCM nga sakto pa siya inunatog sakto kabot sakit ba ni silag mingon tanan sa taman mo maginay husto nga pagpanabot og sakto pa tag pagpanabot og kabuot musulti tas tinuod nga ang katumanan sa taman nga dinhi man gid sa mga ministro sa PBCM pero sa diyang nibiya ka sa PBCM nibalhin kag laing pagtulunan turil dinhi naman kuno sa PDM na sa taman musugotag sa dili ang katumanan musugotag sa dili PDM manggod oy tagurha man kag kuan gibalhin man nimo mo nagingon nga mabalhin-balhinon ining tawhana da masugot mo nga ang inyong leader tagurhag pamagi balhinon una dinis PBCM husto niya pagabot sa PDM husto gyapon mo nang question na mo og di ka mo deny mabitan na among gi-challenge nga ipamatud-i nga ang PBCM dili na mao ang tinuod. Lagi man brother nga bakak nga pagtulunan brother. Haron nga mo depensa man ang mga ministro. Problema kag tinuod man to akong gisulti sa una. Karon po tinuod po ni. Oy, duha di ay ang ngalan sa katawang master mo na tubaga. Di man kuno sila makigdebate pero lakbiti lang sa inyo ang programa nga duha ang gipahayag ni master nga katawhan niya ngalan sa pag-abot sa katumanan. Kanang unang Pedro 1:12 nga mga tao nga magawali sa mga balita, duha na. Ano ba? Aron nga ato dayong susihon ug tinuod bagyod pod. Narita. Kay nagbalhin-balhin man kas imong mga pamaagi, mabalhin-balhinon man ka. Angay ba nga ang tao mo kuyog niini og atong ibasis Biblia Brad Jan Kenneth niining atong nadunggan nga gibalhin ni Macarayo ang katumanan sa mga nagawali o nagapanimbre sa maayong balita nga natuman na sa BBC gibalhin niya sa PDM sa to pa kuan ba sa bali changeable mind or sa di pa po changeable mind kay kanang kuan man basta kay gibalhin atong ibase sa Biblia Brad Jan Kenneth gipahayag ba sa Biblia nga pakuyugon ang mga tao niining prinsipyo nga mabalhin-balhinon? Sumala sa Biblia? Dili. Atong basahon sa Biblia nga may tatak SD Bible, diri sa Proverbio, Kapitulo 24, versikulo 21, ang gingon, anak ko, kahadlukan mo si Huba og ang hari, og ayaw pagkuyog kanila nga mabalhin-balhinon. Mao nga natong mabasa. Uy! Wingira ba ni Sir Brad Dever na to? Uy! No. Huy! Ano katong pag-counter niya ba nga, bisag wala gitatak ang Christian sa mong pagtulunan, pero ang kahulugan sa Christian mo, naana mo, kay believers of Christ. Mo lagi na nga, sumpay na nga, Association of New Lexicon Webster Dictionary ng inyong pundok. Aron nga makatarunganon nga naday mo'y Christian. Sa Biblia, higala, umigo nga taga Manolo Fortich Bukidno, nining tagurha diag pamagi nga nagbalhin-balhin sa mga huna-huna gibasa sa kauban nga ebanghelista Brad Jan Kenneth Il Mangalos ang Proverbio 24:21 sa SD Bible, anak ko kahadlukan mo si Huba ug ang hari og ayaw pagkuyog kanila nga mabalhin-balhinon. O di man day pakuyugan ning mga mabalhin-balhinon ug una-una. Unya og magkuyog-kuyog mo makatuman sa Dios. Kay ngano di ay Brad Jan Kenneth kining mga mabalhin-balhinon kay kining mabalhin-balhinon tagurha man ning panghuna-huna. Kung ibase ta sa Biblia Brad Jan Kenneth, ang tagurhag panghuna-huna nga kanang mabalhin-balhinon sa mga pamaagi, do na bay madawat gikan sa Dios. Basahon nato sa Santiago Kapitulo 1 bersikulo 7 paingon sa 8. Giingon sa city. Ayaw ipadahom sa maong tao nga siya adunay madawat gikan sa Ginoo. 8.
siya nga maoy taong tagurhag paghuna-huna nga mabalhinon sa tanan niyang mga pagi. Mo ko na ito mabasa. Uy! Uy, gyapon ta. Kay mo man iyang mo ni imo ang termino lagi sa una makarayo na. Pag mulatos ka kay manglatusay man siya sa una biya. Nasa sa PBCM. Pero wa naman siya sa PBCM. Siya na po'y usang latuson sa PBCM. Muna mingon sila nga, adi may makigdebate, hadlok. Sa man og debate ka sa PBCM nga punggak mga argumento mo. Mao man ay imong termino sa una, punggak argumento mo og makigdebate ka sa mga ministro sa PBCM. Wa naman ka sa PBCM, di amon gamito ng mong termino. Unya, migo nga taga Manolo Fortich Bukidnon. Angay pa ba nga mukuyog ta sa mga tagurag panghuna-huna nga mabalhinon sa tanang pamagi nga sumala sa Biblia wa man day madawat sa Dios. Unya ang leader sa maong pagtulunan nga dunay pagbalin-balin sa mga pamagi gingon nga tagurag panghuna-huna wa may madawat gani gikan sa Dios. How much more kamong nagsunod diha? Tagurhag pangunahuna o double-minded person. Wa may madawat kuno sa Dios na may o way madawat sa Dios. Ang opposite sa Dios ang yawa man di. Ang madawat ninyo ang gikas yawa. Di man mahatag ang Dios ana wa may madawat kuno sa Dios. Kay di man ta moingon nga ang Dios mga higalag mga kaigsunan nga alang sa mga nagmatarong muhatag og kadaot. Ganti gyud ang ihatag sa Dios basta magtuman ta siyang kabubuton niya. Asa may pagdawat sa ganti nga madawat gikan sa Dios nga naaman tay tagurag pangunahuna, double-minded person, mabalhin-balhinon sa tanang mga pamaagi. Ha? Mao ka na higalang Swingli Kadosali o kanimo migo nga taga Manolo Fortich Bukidnon. Sa imong pangutana, Swingli Kadosali o higalang Swingli Kadosali, unsay prueba bro nga ang tao na timbrihan sa balaang espiritu, tubag na mo. Nga madawat ang timbre kung tuuhan og dawaton ang matuod nga pulong sa maayong balita. Kasi diyang tuuhan, madawat ang timbre nga mao ang Espiritu Santo. O unsa nga matuod nga pulong sa maayong balita nga dawaton aron matimbrihan sa gisaad nga Espiritu Santo. Gipahayag sa Biblia, maayong balita pinagi sa Espiritu Santo. Nga ang katumanan nga nagahimo 1967 pa sa pagkatukod sa PBCM, mga ministro sa PBCM nga gidumalahan sa leader nga mao si Reverend nga mao'y gipahiluna ni Master. Unya ang mahitungod sa kasakitan nga palaabuton, di man ato maabot, di atong sumpayan sa sunod nga mga pagtuon nga adisir nga moabot ang dakong katalagman kay naay katalagman, di may manghadlok, di may pareho nila ni makarayo nga hadlokon ang tao para magpasakop yun. Naamagid na sa Biblia. Pero kung mahadlok man pananglitan o gusto mong magpasakop, dinhi mo magpasakop sa pagtulunan nga iya ni Master nga mao ang PBCM din sa nadunggan nato kaganina, nangingon si Master kung magiskot pagpatalingo o pagpaminaw, dinhi lang maminaw sa mga ministro sa PBCM sa ilang wali o dili sa PDA mga igalag mga kaigsunan. Naabtantas oras. Pero sa among gingon, sumpayan na to, nga nag-ebanghelios, Master, nga ang mga membro sa PBCM, mga but pa sa nagkalaing lugar, mga membro na sa PBCM, gipropesya ng Master. Pero pag abot na ng mga dapita, di na sila PBCM, kailain naman ang katawagan sa ilang pundok. Nagtukod magug pundok, pareha ni Pedroso Bailo, Seal of the Living God Church. Kanang seal, timbre magyapon na or patik. Patik sa buhi nga Dios. Kinsa man nga buhi nga Dios ang gipasabot, Espiritu Santo magyapon na. Di patik sa buhi nga Dios nga Espiritu Santo. Si makarayo, seal or timbre sa Espiritu Santo, di maura. Nagparehistro si Pedroso, nagparehistro silang makarayo, asa may tinuod ninyo? Mao na migalag magigsunan, hinaot mi Swingli Kadosali nga imong nasabtan og nakuha nimo ang mga tubag sa mga matuod nga mga ministro. Nabot naman ang oras, kami manamilit na kaninyo. Og sa ngalan sa magtutudlo, Divine Master Tomas D. Junio Sr., og usab sa Executive Vice President and Chief Minister nga mo'y sinaligan og kasaligan nga nagdumala sa PBCM, Reverend Charlie Eugenio, kini ang inyong igsoon, Ebanghilista, Brother Juan Ronilo Mangalos, ingon man sa mga kauban nga mga Ebanghilista o ministro. Kiniusab niyo igsoon, Brother RJ Patak. Kiniusab si Brother John Kenneth L. Mangalos. Kiniusab niyo igsoon, Brother Debs Rizaba. Hangtod sa sunod higayon, sa samang takna og samang istasyon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.